Gipaimbestigahan na sa kapulisan sa General Santos City ang usa ka PNP personnel nga giingong nagahimo matud pa og sexual activities sa mismong buhatan sa Regional Civil Security Unit 12 kung asa kini naka-assign. Kini human may katag sa social media ang post kalabot niini. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa mga mikatag nga post sa social media, makita ang hulagway niining usa ka pulis nga matud pa dunay ginahimong sexual activities sa sulod mismo sa buhatan sa PNP Regional Civil Security Group 12 sa Camp Lira sa General Santos City. Lakip sab sa mikatag nga mga post ang confidential police operations ug mga personal conversation. Ang maong post miabot na sa labaw sa PNP Regional Civil Security 12. Sumala pa, usa ka police staff sergeant ang maong PNP personnel nga nalambigit sa maong issue nga naka-assign sa RCSU 12 sa Camp Lira sa General Santos City. Gipaubos na kini karon sa investigasyon. Wala tayong idea kasi last Friday lang umano yung complaint. Inaksyonan kagad natin, inalam natin kung ano. And then yung involved personnel, initially tinanggalan muna natin siya ng issued firearms para for prevention. Wala pa miluwat og pahayag ang maong pulis sa media apan gibutyag niini sa kapulisan nga dili tinuod ang maong aligasyon. Busa lakip sab sa investigasyon sa kapulisan karon ang pagsusi kung basin og fake news ang maong post nga mikatag sa social media. Gipaningkamutan na sa PNP og kontak ang mismong nagpost online. Dunay posibilidad nga makasuhan ang mga nagpakatag sa maong post online kung mapamatud ang fake news kini. We are communicating doon sa nagko-complain or nagbigay ng information. But as of now, wala siyang sagot sa mga communication namin sa kanya. Sumala sa kapulisan, posibleng mag-atubang og administrative case ang maong pulis kung mapamatud ang sad-an. Abli sab ang buhatan sa RCSU alang sab sa buot mag-file og reklamo batok sa maong pulis. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa maong kaso. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.